here now at Bojo River. Pagkat. So, meron siya alpa. Ayan siya tumitin. Then, lipa. Ano siya nga itong lipa? Dahil pa, Oh, tara! soft and hard oral. Mga sumunita. Nay, daghan. Laon kaay. Ilado na niya, ma'am. Murag lang na ilangot sila, no? Daghan jud sir. Then, na siya. Mo siyang gikuan sa kubo. May daghan mga Kasi small matibay na ulang kuan. Bato yun mountain. Kana siya. Four, 5, 7, 8, 9, 11, 14, 15, 17, 18, 19, 21, 22, 24, 25, 27, 28, 29. Ay, kasi sa'yo. Patay na! 35. Ang
48. 49. 50. 51. 50. Oh, bitang 6. 54. 55. 57. 58. 59. Oh, kay 65 man ko. Kinsay 6 of 3 kay Mao. Oh, mao nga ako wala. Oh, katuran 3 nga ko. Oh, nakabantay ng mas. Oh. Oh, wala na ito. So, 70. 71. 72. Tagal pa yung mga 75. 77. 78. 79. 80. 81. 82. Move ito. Pakpak siya. 87. 88. 89. 90. 91. 92. No, sige rin. 97. 88. 1. Oh, 99. 100.